100-fold the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to all. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon atong iampo nga magmalinawon o hapsay ang atong nagpadayon rong pagproseso sa atong piniliay dinhi sa atong nasod. Ato sang padayong iampo nga maabot na gid nato ang hingpit nga kaayuhan batok niining pandemya. Ang ato sang mga benefactors o donors nga way hunong sa pagsuporta nato dinhi, hinaot unta nga makadawat sad sila sa way hunong nga pagbaha sa grasya sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako o yamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa buhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kaming nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Notlo, gikan sa unang basahon sa Makabeo. Si Judas ug ang iyang mga igsuon nga lalaki nag-ingon, karon ang atong mga kaaway nabuntog na, mangadto kita sa Jerusalem aron sa paglinis sa templo ug pagbag-o sa paghalad niini. Busa tibuok kasundaluhan gitigom og mitungas ngadto sa bukid sa Sion. Sa ikakauhaag 5 ka adlaw, sa ikasiyam nga bulan sa Kislib, sa tuig usa ka gatos o kabatag 8, mao ang kasumaran sa adlaw nga gipanamastamasan sa mga dili Hudeyo ang altar. Niadtong adlaw, gihalad ang usa ka sakripisyo ibabaw sa bag-ong altar, subay sa balaod ni Moises. Ang bag-ong altar gihalad ug ang mga alawiton giawit, dinuyugan sa mga alpa, plauta o piyang-piyang. Ang tanang mga tao miyukbo uban sa ilang mga dinuko nga mga naong, ngadto sa yuta o gisimba nila o gidayeg ang Ginoo tungod sa paghatag niya kanila og kadaugan. Sulod sa 8 ka adlaw, gisaulog nila ang bag-ong paghalad sa templo. Uban sa dakong kasadya, gidala nila ang sinunog nga mga halad
ug gihalad ang mga halad sa panaghinigalaay ug ang halad pasalamat. Gidayan-dayana nila ang atubangan sa templo ug mga kuruna ug mga tami nga bulawan. Gibag-o nila pagtukod ang mga ganghaan ug ang mga lawak sa mga pari ug gibutangan nila kini og mga sira. Karon nga gikuha na sa mga Hudeyo ang kaulawan nga nadala sa mga dili Hudeyo, naghimo sila og usa ka dakong kasaulugan. Unya si Judas, ang iyang igsuon mga lalaki ug ang tibuok katilingban sa Israel, nagbaod nga ang pagbag-o sa paghalad sa templo kinahanglang sa ulugon uban sa usa ka pangilin sa kasadya ug kalipay sa samang panahon sa matag tuig sugod sa ikakawhaag 5 ka bulan sa Kislev ug nga molungtad kini sulod sa 8 ka adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagaday kami sa imong mahimayaong ngalan, O Dios nga gamhanan. Nagaday kami sa imong mahimayaong ngalan, O Dios nga daikon kaunta o Ginoo, Dios ni Israel, among amahan, gikan sa kahangturan ngadto sa kahangturan. Nagaday kami sa imong mahimayaong ngalan, O Dios nga gamhanan. Imo, O Ginoo, ang kaharianon. Gibayaw ka nga Pangulo labaw sa tanan, ang kabandianon ug kadungganan nagagikan kanimo. Nagaday kami sa imong mahimayaong ngalan, O Dios nga gamhanan, ug ikaw ang nagmando diha sa tanan. Sa imong kamot anaa ang gahom ug kusog. Ikaw ang naghatag sa kadako ug kusog ngadto sa tanan. Nagaday kami sa imong mahimayaong ngalan, O Dios nga gamhanan. Ang Ginoo manaa kaninyo,
nga nausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misulod sa templo o giabog niya ang mga nagpatigayon didto o giingna niya sila. Nahisulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Si Jesus nagtudlo didto sa templo sa matag adlaw. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang mga pangulo sa mga tao, buot mo patay kaniya. Apan wala sila'y nahimo tungod kay ang tanang tao nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kanus aman ka malipay, kanang hugaw ang imong palibot o limpyo? Maayo kay dili day mo mga buangon. Basta normal ka nga tao, malipay gyud ka basta limpyo ang imong palibot. Nga hugaw gani, mura kag saputon, maguol, hasol imong pananaw. Nang lang limpyo gyud. Ang Ginoo mausad, iya sad tang limpyuhan. Mao na ang templo iyang gilimpyuhan. Nya ang diri sad sa unang pagbasa, ilang gibuntog ilang mga kaaway, ilang gipangpatay kadtong naghugaw-hugaw sa ilang templo, giguba pa gyud, nahugaw pa gyud. Nya paghuman dayon ilang gi-restore, ilang giayo, ilang gilimpyuhan, giilisan nila ang altar, gibag-o nila. 40 nilang lipaya, 8 kaadlaw silang nagpista. Kay 40 ginilang lipaya nga limpyo nindot ng ilang templo. No na kini siya usan ni siya ka ilhanan ba nga hugaw gani ang atong kinabuhi, wa gid tay kalipay. Basta hugaw atong kinabuhi. Unya limpyo gani atong kinabuhi, malinawon gyud ta. Naimi text nako, nagpatambag, daghan-daghan naman na silang magpatambag, wa pag ko kahumagbasa sa nagpatambag. Bahala matay mo de. Ako'y mamatay binasa, daghan gayo, nya sige patag plano unsaon pagtambag nya text dugay ra ba kay ta maka-text kanisan tiguang nata magpunay tag irog sa atong glasses. May itong mga batan ori piti-piti lang kamo tuk. Ang tiguan mangita paghain tong mga ki. Pero malingaw ko ba? Nagi uban ha nga mo testimonya daghan na sa kong nadawat nga testimony na kaduhanan ni attempt og hikog kay para niya wa nay kapuslanan ang iyang kinabuhi. Ang ako rang gitambag dingon ra ko niya kana ganing naa magid ang Ginoo sulod nimo, ang nakaapan wa nimo siya tagaig higayon nga molimpyo sa imong kasing-kasing. Sunda lagid siya. Sa unsaon ako pagsunod niya pader, nako paminaw niya. Sa unsaon man pagpaminaw nako, sige paminaw na akong misa kana akong wali. Hutda nagpaminaw, daghan kay na sa YouTube. Sige na siya paminaw. Ingon ni siya nako pader, mura na jud kog naadik og paminaw. Nausab gyud kay ang akong kinabuhi pader. Sa una wa nakoy paglaom, karon nabag-o gyud akong paglaom. Nya katong bana nako pader nga didto nagapuyo siyang kabit, mag-ulian na biya panagsa pader. Mag-ulian ako no panagsa nako unya. Giunsa man ni ay lang sa kay dali-dali ay panagsaan lang usa. May na lang to makatilaw siya panagsa. Ingon ko, unya unsa na may imong gibati? Siya, suko biyag ko pader, hiubos biyag ko niya, pero tungod sa imong mga wali, nabag-o gyud ang akong pagtan-aw sa akong bana. Maluoy na ko niya pader nga wa gyapon siya kailag Ginoo. Tanawa, kanindot no. Awa mo nindot
Kamong mga asawa, ug naa mo ng sitwasyon na, di mo nindutan. Kaduha na gud siya nag-attempt og hikog, unya karon nabag-o na siya. Nya ang iyasang bana nga sa una wa gi uli-uli, tuan nagiskabit, giabando na sila. Wa gani kuno siya tabangi sa iyang mga pag-atiman sa ilang anak nga gibilin pila to kabuk, upat pati to kabuk. Perti gyud kunong lisura, karon magulian nagpanagsa siguro mga once a month, inana no. Kaysa una tibok tuig, wahi uli-uli, di mo pakita, di gay mangumusta, karon mo uli na, basig dangtan nag mga 3 ka tuig, twice a month na ano, nga dangtan na sa glaing 2 ka tuig, basig every week na, once a week, dangtan na mga 15 ka tuig, every day na gina. Okay, masakit to naman. Paralyzed naman, anak naman na magpuyo sa inyo. Sikaw na sa atiman diha, limpyo sa iyang ihi, sa iyang mga hugaw, anak, limpyo diha kay mauna na, permanente na ng imo. Nya sa may imong bation kung mulimpyo na kas imong bana nga buangon kayo. Anak, malipay ka dili. Kamuray gaingon nga kung limpyo imong palibot, malipayon ka. Maura na yung teknik, paglimpyo ra gyud. Nya kinsa may molimpyo gyud sa tinud-anay sa atong kinabuhi, ang tag-iya ra sad anang maong kinabuhi nga mao si Kristo. At tanawa ang mga taong buangon na ang ilag yung kaugalingon na puno sa sala. Mga pari para bagyod, mga pari kadto mga magtutudlo sa balaod ni Moises, ang mga Parisiyo, mga leader sa mga Hudiyo nga katubang kauban nilang Judas sa una ba, mga kaliwat atong Judas sa unang pagbasa nga siging simba sa templo. Pag abot ng Kristo, ila ng patyon si Kristo. Nganuman, kini manggong ilang 8 ka adlaw nga pagsimba niya maghalad sila sa Ginoo, niabot yung panahon nga nahimo ng negosyo. Negosyo na ba? Kanang adto na silang mamaligya, adto na mag-ilis og kwarta, kaya ng mga Hudiyo naggikan naman sa lain-lain mga nasod, lain-lain sa sila currency. Ilisan nga to na ay ginansya, nahimo ng marketplace, nahimo ng murag merkado ang templo. Motong gilimpyuhan ni Kristo, sa inyo man ang gihimong taguanan sa mga tulisan. Unsa man ang tulisan? Awa mo kailag tulisan. Manguha gina sila kwarta gituyo ana. So kanang tao nga nahigugmas kwarta, kanang tao nga kwarta gihuna-huna, kana tulisan na. Usahay tulison kana sa atubangan, kana ding tigpa 5-6, kanang 5-6 ba, di ba tulis man sa atubangan? Sunan ka na 1,000 nimo mahimo dayong pila na inig sunod buwan. Ang 1,000 ba pila na inig sunod buwan ana? 1 tulis na kag 200. Sunang ana, unya igabot usa ka tuig, pila naman ang 1,000 ug di nimo mabayaran. Nga kada buwan 200 may patong. Tanawa. Di ba inig tapos tuig ang imong bayranan. Ang interest, ang gipatong dako pas imong gihuwaman. Nya inighuwam ra ba nimo gikuhaan ang daan? Tulis lagi gyud sa atubangan lagi. Nya lipay mo na. Ay mo dangop diha. Pangayo sa inyong silingan, ingos Kristo, ay mo pangutang pangayo. Kay naay mga taong mga tulisan nga ang imong problema sa kwarta, himuon nilang negosyo, himuon nilang income generating business ang imong problema sa kwarta. Muna karon ang mga ATM sa mga nagtrabaho, tuanas kamot sa mga nag 5-6. Hugaw, mga tulisan ang ilang kasing-kasing. Malipayon na sila. Tanawan ang nagpa 5-6, malipayon ba? Kusmod kignaw. Tanawang pari nga wa magpa 5-6. Sige lag kolekta. Ay sus, malipayon kayo. Lingian ay mong tupad lingian. Ingna nagpa 5-6 ka? Ingna. Oy, yung gani. Ato sa nang negosyo no tulisan ka. Tulisan. Basta ka nang nahigugmas kwarta, tulisan na. Kanang magsigig paningil ang mga utang, tulisan na.
kanang magsigig pangigian ang iya mga yuta, kanang mga kural, mga unsa diha, mga tanom, kana tulisan na. Ngano man, nganong mangigi man ka ana, nga di man na imo, hinatag man as Ginoo. Ika na no'y mangigi sa hinatag sa Ginoo. Kawagod nimo ibatasan. Ikay nagpatubuan ang imong mga tanom, kanang imong yuta, ikay gahimo ana. Ingka na din koral pa dil. O lagyan, koral. Pero nagtungtong man as yuta. Kuha ang yuta, di ba? Wagtang na imong koral. O niya, nganong mangigim ka na? Tulisan ka. Ang tulisan, mangangkon sa dili ila. Pugso nilagangkon ang dili ila. Niya ang tag-iya in taon, kung musupak-supak, patyon pagyod. Buangon ang mga tulisan. Muna ingos Kristo, ayaw himua ang templo nga tagwanan sa mga tulisan. Nya kamo karon dinhing nanimba, di mo tulisan. Panghatag mo slat. Palit mo maayog slat kana ang pari na tulisan. Oh, nindot kayo na. Na karon gani na natay na halin sa atong slat nga 901 na kaslat sa atong halin. Oh, daghan na. Kani sila mo'y makalimpyo sa templo. Nya ang ako sang gipamaray ninyo, isip inyong birthday gift nako kun buhi pa ko inig ka 24, hangyo man ko og mga pila to ka bag sa akong gikinahanglan, mga pila to 2,100 ka bags nga tag 5 kilo. O nana ko'y nadawat rong mga 681 ka bags. O di ba? Pakyapon. Napa may mga 1,419 ka mga bags, ambot kahaog. Kuan pa ba kani? Paigo pa ba kani? Mahuman ra siguro ni ay. Oh, mga hatag mo. Gahapon bitaw, dihay ni text nako, pader. Pila man ang usa ka kapilya, pader. Nako, 58 man na ka bags. Isa tagpila man kada bag. Nako, ikaw lang nagbutang lang nag 200. So, 11,600. Padadain siya 12,000 kapin. Ingon siya, pader, para nis usa ka kapilya. Nindo ka. Oh, 24 na lang kakapilya mo iwap ay assignment, naka-assign. O, doon naman sa ining hatag og bali og kuan. Pila to, mga 25 ka kuan. Kanang sako. 250 ka mga sige na kanang bags ba? Di pila na to kakapilya. Di na mo kwenta. Na siya. Nang lipay rasad ko nga naimot ako, di mako kahatag ngadto nila. Pila ra man ang akong stipend nga tag 30,000 ra man na kada semana. Nya ako man nang ihatag sa palit slat, palit sa ato diring mga personnel. Ako man sana silang bahinan kay ug di sa duwa na sila, di man sa ko kadupa-dupa. Di ako ra nang ibalik ngadto nila. Na nga malipayon kay ko. Dihabitay gahapon nagmisa ko nya ningon dayon tong akong mga kaila ba nga karaan silang kaila ba karon pa mi nagkita-kita isa. Father ni bata man ka. Nako. Tira. Pikanti karon. Nako dili ka mo bata nga malipayon kay ang mga tao generous kay tanan. Isayunan bago gani mga donations atong nadawat nga nakapausab dinhi sa atong mga simbahan kadaghan ani. Pero naa pag itay panginahanglan, nya relax ra ko kay kibaw ko bang hatag yun mo. Kani 901 na ni ka buok slots atong kuan. Pila man ka slots atong gikinahanglan karong November para atong pag-honor sa mga santos. Akong gibana-bana gakinahanglan gid unta tag mga 6,000 ka slots aron matubag nato ang atong obligasyon nga bayronon aning atong mga yuta nga na-acquire para karong buwana. Naa may ni termino nga tapos aning buwan mas maigi kunog mabayran sila. Mga 6,000 ka slots na. Nya 900 naman ni ka slots. Pila na lay kuwang? 5,100. Nya kaya ka na nato hangtod pizza 30 Nobyembre. Kung mangangko lang gid mog slot diha nga tag 1,000 kada semana. Si Arog dili ni mahurot. 6,000 ra gud ka slots ang gikinahanglan karong November.
Ana, nya ini ka December sad, lain na sad nga mga 10,000 tunutong ilang akong bana-bana. Ato na sa January, mahurot gining 60,000 tingali, mga February siguro, hurot na ni. O, di ba? O, di matubag na ni tanan natong panginahanglan, once and for all project. Nya unsa may mahitabo sa atong simbahanan? Malipay ta o maguol? Malipay kita kay kining tanan natong gibuhat, samas gibuhat nila ni Judas, mao ang pagpanindot og ang paghimo sa atong simbahanan nga mas makahuluganon o mas nindot gamiton tungod kay naa natay lugar nga kamitingan, naa natay lugar nga kasimbahan nga nindot, unya kaparkingan diha, kaagian, hangtod sa sunod natong mga kaliwatan kay kamo mga tiwasunon naman kay na inyong naong jutay na lang tuig oy ipuno ninyo og nako wa na mga 20, 30 ka tuig ikan karon hurot-hurot na ta. Pero kining atong gihimo karon, kining atong gibuhat karong pagpamalit aning mga yuta, pagtukod aning mga structures nga kinahanglanon kay simbahan sa mas kumbento, social halls ug kanang atong grounds diha, ang pagpataod natog solar system, mga 30 ka tuig magsigi na gid na siya benepisyo sa atong mga sumusunod. Ug anha sad sila madasig kini mga bata karon o mga batan-on, moingon sa na sila, sundon sa nakong gibuhat nilang papag mama, kay sila'y nakapanindot aning simbahana, ampingan sa dinamo. Kini sila si Judas, diri sa unang pagbasa, di man ni si Judas Iscariote, mga kaliwat ni nilang David, nilang Solomon, nga mihandom sa kanindot sa gibuhat silang ginikanan, nagula sa ilang dugo, aron ilang padayunon. Kita sad, produkto sadta sa kinabuhi ni Hesus sa mga apostoles nga nagpakamatay para sa atong kaluwasan, para niining pagtukod niining simbahan. Muna magsigi sa tag-share sa atong mga bahandi. Ako doon ako'y target nga karong kutob sa akong birthday ika-24 makadonate ko o makapalit ko og 58 ka slots. Kay 58 years old naman ko kung moabot pa kong 24. So, ibaw mong pila na akong napalit. Pangutan, Aster Nara. Oy, nakapalit na kong 43 ka slots. So, na, daghan-daghan na. Ug buhi pa ko sunod simana, 15 na lang ka slots ang kuwang. Di ba? Na akong challenge, 58 slots sa akong kinabuhi. Kana sa karon lang nakutob akong birthday. Nga magsige pa man kog challenge ana hangtod matapos ang 60,000. Oo di, basig ubay-ubay jud kong mada nya sa sunod ug mamatay nako, akong kalag mo bisita dinhi, makaingon jud ko kapalit kog slot ani. Nya moingon San Pedro to, di ka kasod. Kang paria ka kay buangon kay kastanan. Ana ko, palit kog slot oy. Moingon din na San Vicente, op Nyor, ayaw kuan ninyo kay dako kay nagnapalit nga slot dito. Nya baga pa jud kay nagnawong mangayo sa mga tao. Muna Nyor, ako'y magpabaga sa kong naong pasudla in taon ng buangon nga pari. So dai ko dito. San Vicente. San Vicente. Ting, salamat tinga. Ninduta ka no, magkita ming San Vicente dito tungod las akong pagpalit og slot. Nya magkita din ta aning mga 15,000, more than 15,000 ka tawo nga namalit og slots dinhi. Magkita ta dito sa langit. Ninduta ka no? Maapil na ta sa November 1 celebration. All Saints Day. O, di ba? Kanindot ana, palit na mo. Sige. Sige, manindog na tayo. Orag ko agi ipik ng akong sales stock. Mga igsoon, uban sa dakong pagsalig sa Dios, ang atong amahan nga maluluyon, magampo kita nga masaligon sa pag-ingon, amahan kaluy-i kami. Amahan kaluy-i kami. Alang sa mga nangulo sa simbahan, nga sa kanunay ilang dadon si Kristo ang kahayag sa kalibutan, ngadto sa tanan nga ilang gialagaran, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Alang sa mga nasod nga misalikway sa pagtuong Kristohanon nga pinaagi sa Espiritu Santo, magiyahan sila aron magpatigbabaw ang gugma o panaghiusa
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang niadtong nag-anto sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa mga nangamatay natong mga kaigsuunan, ilabi na sa atong gihandom karon, nga makaangko na sila sa kalinaw nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Amahan, diha sa pagampo, gipadangat namo ang among panginahanglan. Dawata kini kay among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dayon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihalangon, nadawat na mo, hiling na mo, gihanan, ang panumilong nga mo sa yutan, ginama sa kamot sa mga gaon, mahimo silang kalanong sa kalagalang tanan. Daigunang Diyos, daigunang Diyos, daigunang Diyos ang sa kahanguran. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma, himoa kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy,
Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, o sana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, o sana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi nang among gihandom karon, apil sa tungwa na'y naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong anak, huwag
kanamo karon adlaw upasay luwa kami sa among mga sala mag-ingon na kami nagapasayo sa mga nakasala kanamo dili mo kami ilugyan sa mga pagsulay inuluwa-luwasan kami sa lautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo mananging harian ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One breath, one body, one Lord of all, one cup of blessing which
Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diosnon nga kalipay. Nya malipay rata kung limpyo ang atong kasing-kasing. Atong tugutan si Kristo nga manglimpyo pinaagis pagsunod sa iyang mga pulong. Dili nato himuong tulisan ang atong lawas or puy-anan sa mga tulisan. So sa makausap pa, ang update nato sa DOPS SBF nahalina na ta og 901 slots. Pasalamat sa Ginoo nining tanan. Dako pa kay mog mahimo aning 59,099 slots. Daghan-daghan pa gini. Nya sa ato sad nga kuan target nga makapanghatag tagbugas nga mga 2,100 ka packs nga 5 kilo. Sa ako nang gikaingon kaganihan anatay 681 bags. Unya 1,490 na lang ang kuwang. Pakpakan na to ang mga donors nini. Salamat kayo. Ako lang pahinomdom nga kung pwede, ayaw lang gid ninyo sayo pa ang spelling sa ngan. Unya i-text yun either nga rin ako or sa akong atong mga contact persons
ang saktong detalye aron ini-claim nato mas dali ra. Pero mas maayo gyud kung makaya ninyo idiretso og credit sa atong deposit sa atong bank accounts kay ang message ninyo nga rinamo mo nalay among basihan sa amount didto sa atong bangko. Dali ra siyang i-claim kay nara mas atong account. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramentos pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluy-on ang imong mga alagad, nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang kahayag nga walay pagkapalong ipadanag mo kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.